What's up guys, dude? I do. Masih dong, di mana dong? Not speaking. Ha? Not speaking. Belum ni. Not speaking. DJ. Oh. Pick up din. Nana ba na tando-tando? Nung ganin mo. Tanaw sa mga viewers. Oh, viewers. Ano, what's up? What's up guys, dude? I do. Subscribe to your channel. Subscribe to channel. Visit like President Chicken. I do. Ipakita ni si Binilibin ba? Nama si Rizky Binilibin. What's up? Shout out to today. Shout out. Today. Ang gambur yan. Ayun yun pa niya. Ang brigade. Ang mabigit yung silulur. Bulat. Alam nga dude. Ba't ay kagagnaman yun? Bulat yung silulur. Ay. Katagnaman. Grabe yan. Alam nga dude. Beautiful smile. Wangi. Wangi. Wala ko hindi ka na makabugtog ka. Pante. Bugtog panty. Gabiga. Wala ka na bro. Naigtom. What's up mga idol? Dala po yung patikuli. Dala kita pikuli. Sirkanya din na. Let's go. Bali. Hindi pa ka na-exig ka na ba? Hindi kita na lagi. Kasi kita na niya ba? Mga idol, wala lang kita now. Ada cera. Kaluod. Ano ka